Gahisgot o gugma ang atong tubag sa Salmo. Sa gito atong tubag? Ginoo, dakong gugma, tubaga ako. Nya matod pang San Pablo diri sa unang pagbasa, ang mga Hudiyo misupil sa Ginoo, mao na ang gugmas Ginoo iyang gitakli sa unang masupilon, kay kang mga pagano, wa mo tuog Ginoo sa Israel, misupil. Kaning pagsupil pasabot nagbuhat sawa gitudlo sa Ginoo. So gisalikway sila sa Ginoo, nipili ang Ginoo sa nasod sa Israel nga kusog kaayong mosunod sa iyang mga pulong, sugod ni Abraham hangtod sa nagsunod nga mga kaliwat ni Abraham. Pero niabot sad ang panahon, human sa daghang mga katuigan, nisupil na sad ang mga Hudiyo. Pagsupil nila sa Ginoo, ang Ginoo mipadala og mga propeta samang San Pablo or ebanghelista, mga apostol, aron mosangyaw sa iyang mensahe ngadto na sad sa mga dili Hudiyo, ang mga masupilon, kay nisupil naman, nisupak naman, gipatay pagani nila si Kristo. Mao to nga ang nahimo na sang bulahan ang mga dili Hudiyo sama nato. Karon matud pang San Pablo, og misupil naman ang mga Hudiyo, magpaabot na sad ang Ginoo nga magbasol sila aron ikapakita na sad niya ang iyang dakong kaluoy o gugma. So kini di ang atong pagsupak sa Ginoo, dili ni balihon sa Ginoo ug di sad niya basihan nga iya tang isalikway. Himuon ni niyang kahigayunan nga makatagamtam ta sa kasakit og kalisdanan tungod kay mipalayo ta niya. Hindi lingi ako no imong tupad ing na wa ka mo supil sa Ginoo. Kanarong imong naong, dili ka na pagsupil sa Ginoo. Kanang supil ba, supak ba, pagsupak. Basig wa sa mo kibaw kung sa nang supil kay Cebuano man. Wa mo ka ibaw no? Akibaw man na supil. Supak ba, supak. Pare nya mas lawom na siyang supil kay lasting ang supak. Pwede mag-usa nako kasulti imong supakon pero tumano nimong uban. Pero kanang supil murag total gyud di gid ka sundon. Ana pagahi na gyud ulo ba. Ana. Sige ko no be. Lingiag usab imong kuan kanang color sa imong buhok, dili na pagsupil sa Ginoo. Ingna ko no. Na kanang pormas imong kilay, dili ka na pagsupil sa Ginoo. Kanang color sa imong naong karon, nganong puti naman kay na nga lago man imong bukton, anang di ka na pagsupil sa Ginoo. Kanang imong relasyon karon nga murag puyo-puyo mamuwa mamoy kasal, sige mog ingong "I love you," di ka na pagsupil sa Ginoo. Kanang imo rong karelasyon, pulos man mo babae or pulos man mo laki, nya magsige man mog ingong "I love you very much," nya mag-sex pag yun mo, di ka na pagsupil sa Ginoo. Pari magsige mag-ingong "I love you" sa madre, nya di ka na pagsupil sa Ginoo. Di ba? Mga example lang na siya. Wa ko moingong tinuod na nga nahitabo na ninyo karon dinhi kamong nanimba o kamong naa sa online. Pero i-check na to. Kana rong pagsige nilag pangawkaw anang budget sa flood control ni ano ba sa Bagyo hinoon. Portir ba kunong kusugas uwan ani 100 to 200 millimeters. Unsa na millimeter ba tawagan na? Turting dakuas tubig ana karon kunong Martes ug Miyerkules, punga-punga tas tubig dinhi Visayas. Nya hay namang atong flood control, kanang nangawkaw dihag trilyon, wa para ba gina masakpi ang mga Ang mga witness naman hinuon mao hinuoy gipanggukod karon. Lahi man eh, di ka na pagsupil sa Ginoo. Ang mosulti nga mao nay tinuod, mao na noy gukoron. Ang katong gipasanginlan nga mao'y nangawkaw sa trilyon, mao na noy dihisgutan diha sa atong mga komite ana, unsa nang komiteha diha ng Senado o sa Kongreso o apil na ng ICI. Lain ma ilang gipang priso ang kadto ra mga gaway-gaway. Ang oo wa man. Mao na ang atong pagkamasupilon mo resulta sa kasakit. Sa tinud-anay, ang Pilipinas karon gisakitan. In imagine na hapit na mo 60 pesos ang sana piso, ang value sa piso ngadto sa $1. Sa una, pag abot og 30 pesos against $1, 14 dako ang issues mga tao. Sus, unsaon na lang ani sa atong mga negosyo. Gani ato pag abot ganig 20 kapin, diha pa man ko ato sa Land Bank, daghan among mga kaning mga kliyente nga naay dollar accounts, naay mga loan, gipa-restructure kay galisod sila adjust. 20 pa to kapin, karon mo 60 na. Nya wa na tay mga investors nga dagko. Ambot na pa ba kay gagmay? Wa na, nangatras ang atong mga investors. Tungod una, flood, sunod corruption, sunod insecurity, unsafe environment. Bisan pag unsaon nig pamakak sa atong mga leaders karon, mao na gid ni ang naa sa atong palibot. Gani ang atong tourism. Ako, naamo ko na istorya ang mga hotels, mga resort, mingaw pa dire. Gawa sa linog, napagilinog, napagibaha, napagyoy corruption, napay traffic, pati trapika. Ang Pilipinas, gilabwan ta pag humas COVID, gilabwan ta sa ato mga silingan nga mga nasod nga minus unta kay nagtourism sa una. Kita nga daghan kay mga tourist attractions, wa nay manganhi kayo, lupig ta. Perting layo gyud pagkalupiga, tanawa lang news record na na diha, social media, naa sa nas Google, i-search. Ana. Ang tutok ba mo nako? Ug unsa may rason ani? Kita nga gitawag og Catholic country, misupil tas Ginoo. Misupak ta ba? Gara na kitas tanan. Kwarta na ang atong gisighuna-huna. Hapit tanang mga Pilipinos, apil na may mga sa religious sector, mga pari, madre. Kwarta ang gihuna-huna. Sige yung pangwarta. Apil na ning niang sige yaw-yaw ron. Sige gugong baligyag slot. Pero doon na may duha ka klase sa pangwarta. Sama nila ni St. Francis of Assisi, sila si kanaganing St. Vincent de Paul o uban pa, magpakilimos sila, magpakilimos para ipanghatag sa mga makililimos. Mao nay pangwarta nga makaluwas. Lahi sa nang magsigig pangwarta para paburuton ang bulsa. Gilingay imong tupad. Ina ka ng imong pangwarta, makaluwas na, makatiwas. Ingna ba? Naka ng imong pangwarta, makaluwas ba na o makatiwas? Unang kanindot og mangwarta ta, kaning atong slot sa tinud-anay, nang warta gid ani. Pero para ni sa atong katilingban. Muna salamat sa namalit og slots. Ato nirong i-update. Medyo hinay pero sige lang. Mas kusog pa tingaling bagyo ani. O gusto mo muhinay ang bagyo, kusgi og palit og slot. Kay maluoy man Ginoo nato. Basta magsige na ta og hatag padung sa katilingban, pero hinay kay atong slot, mokusog ni mga bagyo, mga linog ug uban pa ning kadaot. So ang atong grace 81,440 na ang atong halin. 81,440 ka slots. Napay dako kayong atong palitonon, 618,560 pa ka slots, tag 100 pesos per slot. Sige jud kong pangandoy kanus-a ka, no, nga ang tanan ako mga viewers kada semana mo palit yung bisag usa lang ka slot. Sus, og mahitabo na, lipaya kas kalibutan. Ah, di mo ka ibaw? Ibaw na mo pila na akong subscriber karon? 274 sa YouTube ba, sa YouTube. 274,000. Bisag katunga lang ana, magsigig palit og slot kausa sa usa ka simana, human sa usa ka buwan. Hurot na ning 600 tingali oy. No. Mo tama mo wa kadungog. Ang ato sad nga PPSC para sa ato dinhing mga kanay ganing proyekto, niabot nag 57,399 ang atong halin, na apay 42,601. Oh, 42,000 na lang, 601. Gamay na lang kayo. Ni dako ni siya tungod kay na ay dako nga gipalit og slot para i-construct sa atong adoration. Nag-final na lang ta sa design sa atong adoration aron ato na siyang i-construct. Di ba? Ana, na, napamasad tay kuan kanang CR diha og paghuman anang atong kanang sana kampanaryo. Og naa sa imo bangka ana, ato pa nang kwintahon kay gi kuan pa man na gi gikwinta pa ba og pilay ma kuan, pilay ma gasto. Ato lang yan ang i-announce. So, salamat kay ninyo ani. So, napay 42,601 ka slots nga available. Tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,200, 167 na sad ang atong nadawat. Nya ang atong DPR ako ni siyang ihunong at karong November 15, hunong na tagdawat og DPR. Unsa man ang adlawang November 15? Wa sad mo kibaw. Unya human ana, ato na ning ihatod didto sa Northern Cebu ini ka before sa akong birthday. Uy, birthday mo dero na ako rong buwana, November 24. Sus, kaabot ko ba gagawan? November 24. Pila na lang kaadlaw? 21 days na lang. Oh, countdown. Countdown. 21 days. Mahimo na kong 62 years old. Oh, di ba? Oh, na, tiwasono na. So, palit mo hangtod November 15, unyag pilay atong matigom, atong ihatod didto sa the most depressed or affected nga parokya aron makatabang tanila sa ilang panginahanglan og sa ilang katawhan. Dili na kadtong 16 ka parishes, pilion lang nato kadtog yung galisod gyud. Amo pa nang i-discuss sa atong assistant Father Bensi og sa atong PPC og PFC. Pero kutob lang ta sa November 15 manawat ani ha, aning atong DPR. So atong pakpakan ang tanan nga namalit og slot. Salamat kayo. Ako din ning himuong birthday wish, no. Ayaw mog hatag nako og karong tuiga, ayaw mog hatag nako og kanang mga material sama ana mga t-shirt uban pa diha, ayaw na kay kompleto na ko ana, nagsubra na gani. Di sad ko maghikay, wa tay celebration, wa gyud tay celebration kay maningkamot ko nga ang tanan ninyo untang gift nako iagi lang gyud sa slot. Oh, mailhan na ug mo increase ang atong slot sa ato pa, you love my life. Dili mo mo to. Ingna lang ko inigpalit ninyo og slot, Grace man or ang sa tamo sa PPSC or DPR, Ingna lang ko, "Father, happy birthday, di ako'y usa ka slot. Father, happy birthday, di ako'y 100,000 ka slot." Ugoy, kadako ani. Ah, nindota gano. Mingon dahil ko ninyo, pwede na mo mamatay. Oh. Or pwede na ko mamatay. So nindota ka, inig-abot sa November 24, hurot tanang slots. Minaw ko, makaingon gyud ko, "Lord, pwede mag-birthday ko sunod buwan?" Ah. Pero tan-aw na ako, murag wa may mahitabo. Wish ko lang, namo din na ingon ka na, mga anak ba mo, sana mo, tayhop-tayhop anang kandila. Sa titawag na, wish o sa, wish, o na, kanang cake ba, ano. Ah, total, dili naman sa kumuka og cake, di naman ko og ice cream, eh, ga low carb fasting man ko, wa na sa ko'y kaon nga daghan. Ah, ayaw na lang na ikon. Ibuhos na lang na sa pagpalit og slot, kay naa na ron diha na connected ang akong kinabuhi. For almost 7 years na, naa na ko diha na connected sa slot. Kay ang slot, direct na nga atong gamiton sa simbahan. Hasta ako, mopalit pug kog slot. Usas akong promise karon, wa pa man ko kapalit aning atong challenge sa PPSC, karong birthdayhan ako, I will buy at least one challenge ani. Ah. Ay mugpakpak kay pasabot ana palit sa mog challenge. Hala, katong ni pakpak ka bantay mo. Kuyog bangga mo nako. Oh, mo na ako rong birthday gift sa akong kaugalingon. Ana. Ah, kamo bahala kung sa inyong birthday gift nako. Mga igsuon, ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan nindot kaayo kung maparihas kinabuhi ni Kristo. Matod pa diri ni Kristo sa atong ebanghelyo, kung magkumbira mo, ayaw mo panapit ana mga tao nga makabaos ninyo. Kadtog yung dili makabaos. Ang atong simbahan, kung mao'y atong hatagan, labi na gid ang mga kabos dinhi sa atong simbahan, dili na makabaos nato sa material. Pero matod pa ni Kristo, baslan ra unya mo sa inyong amahan nga atuas langit. Kana gyud mo'y dakong baos. Muna dinhi, dili nato isulti ang mga ngan sa namalit og slots kay para nato mopalit kag worth 1 million, pareha ra nagbalyo sa nipalit og 100 pesos usa ka slot. Ngano man pulos gikan sa kasing-kasing. Mao ra gyud tan-aw sa Ginoo ug ang iya sang ibaos nimo gatusan kapilo sumala sa balyo sa imong kasing-kasing. Magunsa mag 1 million imong gipalit, pero trilyonaryo sa ka. Mura ra na siya og 1 peso. Unya kadtong 100 pesos nga gipalit, labandira ra, galisod ganig palit og sudan katulos usa ka adlaw. Pila may value ato? Porting dako ay. Anha man as percentage kwaon sa Ginoo. Percentage ba? Ang mga Hudiyo paghalad nila sa dihang si Kristo naniid ba didto sa templo, paghalad nila 10% sa ilang income. Siyempre, mudako-dako yun. Pero ang 90% tuwa nila. 10% ray ilang gihatag. Niduol ang byuda, ang iyang gihatag 2 cents, 2 ka sentabos. Pero maotoy iya nagyong katapusang bahandi para siya mabuhi. So pila may gihatag sa byuda? Pila ka percent? 100%. 100%. Ug gidayeg ni Kristo ang byuda, insi ang nakalipay sa Ginoo ug ang giisip sa Ginoo nga maoy kinadak-ag na hatag karong halara ang kanang byuda. "Uy Lord, nganong mao gud taon kagamay ito iyang gihatag?" Ingon ni siya, kay iyang gihatag ang tanan nga iyang kabuhian, 100%, samtang ang uban ang sobra ra sa ilang gikinahanglan ang ilang gihatag. Oh, di ba? Karon padung naman ta mangulikta, mailhan ni rog kinsay liwat sa byuda, kinsa say liwat sa mga Hudiyo. Nindog ta.